Wow, kadako sa naghapa. Sa birthday ni Inday Renyalin Hermoso. Kadako sa inasal dako pa man nimo day. Happy birthday Inday Renyalin Hermoso. Wow, birthday giniya karong adlaw. So salamat itawas Ginoo. Ning abot pa siya sa iyang birthday karon. Wag gilain. Good. So nakuha na jud sa among pagpamakals no. Salamat kaayo niya sa inyong pagsunod kanunay sa akong mga video. Manghinaot ko na jud kanunay. Mulay ko follow mo share mo sa akong Facebook feeds. Thank you guys. Bye bye. God bless. I love you.